the knowledge of Christ. Ayo, napabata? So naay word diha nga growing, ang root word niya is grow. So growing padayon nga motubo. Motubo diha sa Ginoo. Hinumduman nato nga bisan ang liso nga itanong motubo. Amen. Musalinsing siya dayong motubo. Among diskusyon kaganina sa second year nga sa usa ka punuan sa mangga, makaharvest tingali ka og naa sa mga unom ngadtos na pulo ka basket nga bunga sa mangga. Pero kung ang mangga wala ni tubo, tagatuhod ra gihapon, unya ang iyang punuan mura ra siya og tukog sa gamay lang kayo ang iyang punuan, mura ran og kanang naang wire sa charger. Lisod kayo na bisag usal ang kabunga, bawog na, tama? Kanang nas imong tapad mura gaguol o gayo mura yung may paywa ko ni Ariron. Being nasabi happy. Hala, oy. Guol kay bang katana ba? No, so before siya makabunga og daghan, dapat siya motubo. Imagine ko no, tagatuhod lang nako ang mangga nga gitanom. Unya ang iyang punuan murarag kadako sa wire sa charger. Bisag usal lang kabunga bali na. So, it is impossible nga makabunga gyud ang kahoy kung dili siya makatubo. No? So nindot gyud mo tubo siya aron makaharvest ka og 6 to 10 baskets sa bunga sa mangga. So dapat yun siya motubo. Nasabtan na to? Imagine kuno gikas pagpanganak nimo karon 23 na ang imong edad, wa gyapon kay ngipon. Unya gabibiron gyapon ka og mura naggalon kadako. Unya gadaya per. Kay wala ni tubo. Lisuda, no? Unya, nitubo ang imong lawas, nitubo ang imong height, pero waka tubuig buhok, imagine daw. Ha? Bibi face. So, dapat dyan siya motubo. And ang giisgutan diha, growing in love and in the knowledge of Christ. Dagan kaayong mga mini nga mga magtutudlo kabahin aning gugma. Doon na to'y nagtudlo nga too much love will kill you. Too much love will kill you. Nga na, no? Unya, bahala nagdili nimo paminawon imong mga igsuon, imong mga friend, imong pastor, imong parents, basta kay ang imo jong paminawon ang gugma. Pero wa ka kabalo nga sayop di ay to nga gugma. So dapat masabtan nato ni ron nganong ni Atatay ron karon nga kagabion. Una, si Apostle Paul na priso na ani nga time, na priso si ani nga time. Iyang gisuwatan ang taga Philippians or ang Pilipos, ang mga katawhan dito sa Pilipos, iyang gisuwatan. Ang Pilipos usa sa kining iyang gisuwatan nga simbahan, usa ni sa pinakaunang simbahan nga iyang natukod dito sa Europe or sa Europa. Kaning Philippians. Okay? So, imong makita nga si Paul, bisan siya na priso, pero wala gyapon nahimong babag, nakahimo gyapon siya wali o hatod sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa suwat. Munang niingon siya nga ang pulong sa Dios dili ginapos. Ingon siya, I am in chain, I am in prison, but the word of God is not in chain. Sa Bisaya pa ningon siyang gikadinan ko, gipriso ko, apan ang pulong sa Dios dili piniriso. Imagine siya ay naas piniriso, siya ang piniriso, pero siya ay nagdasig sa mga tao nga naa sa gawas.
So imong makita ang grabing dako kayong kabaliktaran nga kining tawong na priso maoy nag-comfort sa mga taong gawas nun. Na dinhi na nato mabalansi pag-ayo sa panghuna-una nga dili di ay ang kahimtang nimo ang basihan kung gawas nun ka or dili. Kung dili ang tinuod nga pagkaginapos kanang nagapos ka sa sala. Kanang napasalaag ka, muna'y tinuod nga prisuhan, muna'y tinuod nga gapos. Munang ang tao nga naas prisuhan, maoy nagpadalag suwat or pulong sa Dios mga pagdasig ngadto sa mga tao nga naa sa gawas aron sila mahimong naay kagawasan. Libugan naman na kayo. No? Ngisi-ngisi ta diri pero nagapos tas problema. Nagapos sa bayronon, nagapos sa kawaladon, nagapos tas balatian, nagapos tas sa nagapos kaniya. Kisay nagapos niya, ha? Unya kinahanglan tang makabaton ana og tinuod nga kagawasan. No? Kinahanglang makabaton ta ana og tinuod nga kagawasan mo nang nagsuwat si Paul. Pero dili na maoy pinaka-highlight nato karon kay ang pinaka-highlight kining naa diring gingon na growing in love and in the knowledge of Christ. Gining mutubo ka diha sa gugma og sa kaalam kinsa si Kristo or imong kahibalo diha sa Ginoo. Kay dili pwedeng mutubo imong kahibalo diha sa Ginoo na memorize mo Bible pero wala ni tubo imong gugma. Ang tawag nimo dakog ulo way kasing-kasing. Dili pod pwedeng moingon kang growing in love without the knowledge of Christ. Kadagan mga taong gagunit aning gugma walay kaalam sa Ginoo tuah fixing a broken heart. There's nothing to say the day she left. You really know where it starts? Fixing a broken heart? No? So balance ni siya. Mutubo ang atong gugma plus ang atong kahibalo. Usually, pagka wala ning gugma nagtubo, di animo, imurang kahibalo may nagtubo, mugarbo ka. Mugarbo ka. Pero kung ang kinirang love may nagtubo, diha nimo, emotion nimo, nagtubo, pero wala kay kaalam, diha sa Ginoo, emotional ka. Emotional kayo. Mas daling muhila kaysa sa artista. Pero logi ka, sila inig-aga sa luha, milyon ang bayad, ikaw. Imong hilak-hilak, good. Ikaw pa'y magpakilimos. Maluoy ka ba? Ayaw ka nagbuhatan ako. No? Pero ang atong giisgutan karon ang atong pagigugma sa Ginoo o ang atong pag-ilan niya. Sultian ka nako, kinadaghanang mga tao nga nag-ingong nakailas Ginoong nahigugmas Ginoo. But they are not growing in love and in the knowledge of Christ. Asa sila nagtubo? Sa kalibutan. Dagan diri nagtubo sa cellphone, nagtubo sa social media, nagtubo sa Dota, nagtubo sa Mobile Legend. Nagtubo sa mga duwa-duwa, nagtubo sa mga bisyo, pero wala nagtubo sa gugma o sa kaalam ni Kristo. Munay dapat nato nga masabtan karon pag-ayo. So, balikan sa nato, isa-isahin nato ni. Usa ta mo adto gyud na ay mensahe nga gihatag ni Lord dito mi sa San Isidro and gusto po ni Lord ipahatag sa inyo ha. But before that, there is ta. Balik ta sa verse 1. Ang verse 1 sa Philippians, ingon siya, Paul and Timothy, the slaves of Christ Jesus, gikan nila ang suwat to all the saints. Kisay gisulatan, mga balaang katawhan, diha kang Ginoong Hesukristo in Jesus Christ who are in Philippi. Dili Philippines. Philippi. So, iyang gi-address ni nga time sa mga katawhan nga nisunod ni dawat ni Kristo nahimong magtotoo ni Kristo. Iyang gisuwatan, mga buhi pa to sila,
ang giingon diha saints. Karon, ang gitawag nila santos or saints patay na. Giordinahan na himong santos. Pero sa Bible, tanan nga nituo ni Kristo ug nahiusan ni Kristo, santo, balaan, saints ang tawag. Tanawan na nas imong tapad, that's the living saints. Muna yung mga living saint nas imong tapad. Sungayan lang. Hello? Usahay ba? Believer kas Ginoo pero mamalikas. Grabe kaayo. No? Aso-aso gihapong ilong. Aso-asong baba. Bula gihapon. No? So, ningon diha, including the overseers and the deacons. Apil ang mga pastor, ang mga pangulo sa simbahan, o ang mga katabang. Gisuwatan sila. Apil na taan amen? Kayo di naman taga Pilipay, wala na sila kitay gi-address karon. Ingon diha. So, sa verse 2, nagbuhi si Paul og panalangin, ingon siya, grace to you and peace. Asa gikan? From God our Father and the Lord Jesus Christ. Daga nato naguna-una ta nga og naay kwarta, grasya. O magkaon manog grasya. Unya kining mga batan-on, mga lalaki, makakita og magpamubo og suot, uy, grasya. No? O mga babae po, pagkakita nga nay abs, ayay, grasya. Abot abs sa likod. Hasta buna nay abs. No? Ang grasya, kining grace nga gisgutan din grabe ni siya. Ang pinaka, kung imo ning suwayon o hubad ang iyang mensahe ani, daghan kay kag libro masuwat. Pero ang pinaka common niya nga meaning is we undeserved favor. Munay meaning nga di ka angayan pero gihatag sa imo munay grace. And then ningon si Lord, ningon pa jud siya pagsumpay nga and peace. Grace and peace. So naa kay undeserved favor ug kalinaw nga dili mapalit sa BQ, sa altura, sa ICM, sa galeria. Dili nimo maadto ni siya nga makita ka ni dito sa mirror of the world. Or adto ka sa blue ocean. Di ka kakita aning grace and peace because kini naa lamang sa Father of the Lord Jesus Christ. Amen ba? So kung mangita kag tinuod nga favor na anak ni Lord. Bisag di pa ka deserving anak, ihatag ni Lord because that's grace. And then mangita kag tinuod nga kalinaw, kabalo ka pastor, siya na lagi pastor. Dili palagi na mao, siya na pastor, maninawon, biya ko wala, biya ko nagubot. Di biya bugat akong feeling niya. Nya di ba pastor, kung tinuod nga gikas Ginoo, walay kabugaton. Hala, giwalihan pas pastor, no? Nya sige nga pastor, ayaw sa lagi, di pa na pwede, ayaw sa. Magbuot mo ka. Unya, iniwan na lang sa tabi, luhaan, broken, with hurt and pain, and then the ulo na ni pastor, i-comfort. Dahil sagdi lang. Balik ta sa Ginoo. Naa niyang tinuod nga gugma ang grasya. Tinuod nga kalipay, kalinaw na sa Ginoo. Hawa diya. Nga. Mo pa'y i-comfort, mo pa'y masuko. No? Sugi ka na sa Diyos. Grace and peace. No? Unsay gikan sa tao, green peace. Joke. Grace and peace, wala gyud kay lain anang mahuptan nga diin gikan lang gina sa Dios. In verse 3, he said, I give thanks to my God for every remembrance of you.
Sa matag panahon mag-ampo ko sa Ginoo mahinumduman ta mo magpasalamat jud ko sa Dios. Nganuman kining taga Philippi dili kayo ni sila dato sama sa Macedonia, dili pod kayo sila dato. Pero sa tanang misyon ni Paul, kanunay silang nagtabang nagsuporta ni Paul. I mean, dili man tuod sila makakuyog ni Paul dito panangyaw, dili sila apilon og bunal-bunalan dito kastigon, og dili sila maapil og kapriso. Pero sige silang gabira sa ilang kaugalingong mga gasa, ilang gipadala ngadto ni Paul. So sama lang nga sila mikuyog ni Paul sa buluhaton. Dili man tuod ka mo kuyog dito, pero may ngam day ipalit direk bananaki ba. Day pampliti ni. O kani pang nakatabang na ka sa buluhaton. Munang nagpasalamat si Paul ana, it's because nasayran niya nga pinaagi sa ilang buhat. Tinuod yun nga sila di ay nagtubo sa gugmaog sa kahibalo sa Diyos. Kita dire mo ingon naman tang, kabalo na ko ana, kabalo na ko ana. Pero sa buhat, baling daghan tag masulti, pero buhat, grabe. Imagine, nagikag buntag, abot hapon, daghan na kay kag nasulti, pero wa kay nahuman. But sila ilang gipakita that they grew in love and in the knowledge of Christ, pinaagi sa pagtabang. Nagsuporta sila sa buluhaton. So, salamat kayo nga ni ata kay nagsuporta ta. Amen? So, mahuman na ba ko alas 11? Okay. So, in verse 4, always praying with joy for all of you in my every prayer. Ingon si Paul, kanunay kong nag-ampo alang kaninyo sa, kanunay kong nag-ampo nga na'y kalipay para sa inyo ha. Ang ato bang mga ginikanan, ang ato mga leaders, nag-ampo nga na'y kalipay ninyo? Or nag-ampo nga, oh Lord, baguhay tawon. Si Paul, lipay siya nga mag-ampo, mahinumdum sa katawan. Unsa ka atong ginikanan, unsa ka atong mga leaders, nalipay ka nga nag-ampo, makahinumdum nato nga mga sakop. Or Lord, kanusa pa man mo baguhon ni si Dreg. Pwedeng nga na, no? Pero siya, lipay siyang nag-ampo. Nga naman, nakita niyang nitubo sila sa gugma o sa kaalam. Kisabay gustong motubo diya sa gugma o sa kaalam sa Ginoo ingong amen. Kaya di pwedeng manubo ni atong tiyan. Manubo ni atong buhok, manubo ni atong height, manubo ang atong ngipon, ang ani na kutob. Pero, ang atong love ni Lord wala nagtubo. Ang atong pagkaila sa Ginoo wala nitubo. Napabata, amen? Okay, padayon na to. Because of your partnership in the gospel from the first day until now. Gikan sa pagsugod buluhaton, sige mong nag-support. Hangtod nga nahuman na, agyon mo nagsuporta. Dili manggaling financially, dili manggaling mga material, but in prayer, nagpalikod ni sila. Kita ba, nagsuporta ba ta? Or imbis magsuporta ta, nagpabugat. Wala kayo tayo katabang, magpabugat pa doon, magpabadlong pa doon, nanay gun. Napabata? Sige, kasabuan sa kanakoron. So in verse 6, I am sure of this, that he who started a good work in you will carry it on to completion. Sa Bisaya pa, ingon si Paul, sure gyud ko, sigurado gyud kay ko, nga siya ang Dios nga dunay gitrabaho, gisugdang gitrabaho sa imong kinabuhi nga maayo, maayong butang, ug dili niya undangan hangtod mahuman. Munay nakanindot sa Ginoo, no? Amen? Naa siya'y trabahoon si mong kinabuhi, ug di gyud kaniya undangan hangtod nga di ka mahuman. Nindotag mo liwat putas Ginoo, no? Nga natay sugdang maayong butang, di ta nato undangan hangtod mahuman. Daga mga estudyante June ra kutob. Pa-enroll og June 6. June 13, sige. Kanya pag July, wa na, eskwela. Second sem na lang ko. Pag second sem, enroll gapon. As kabulan na, wa na ni eskwela. Lahi ang tao. Si Lord, pag nasa'y buhaton sa imuha nga maayo, di ka niya undangan hangtod mahuman na. You know, remember the creation? 6 days of creation, gihuman ni Lord tanan, o sa siya ni pahulay.
Kabalo ka, pag naa pa kay wala, natapos niya magpahuway-pahuway ka, wala ka na kapahuway, kay samtang gahigda ka, gauna-una ka, usaon ka, tunako to akong thesis, wa pa mo tunahuman. So, wa pa ka nakapahulay. So, tiwason gyud ka ni Lord. Tiwason gyud ni Lord, usa siya mo pahulay. Ikaw sa bug ako, dunay mga tiwason gyud nato ang pagpangalagad sa Dios na atay tinuod nga kalipay sa diyang magpahulay ta. Amen? Wow, kapi-kapi ba? Unya in verse 7, It is right for me to think this way about all of you, because I have you in my heart. And all partners with me in grace, both in my imprisonment and in the defense and establishment of the gospel. Na ako kanunay gini sila nga nag-uban, nagsuporta. And nakita nila kining giingon sa verse 8, for God is my witness how I deeply miss all of you with the affection of Christ Jesus. Oh, I love you with the love of the Lord. Pero usara ka buok mo lingion. Iniglaman na ba? Okay, ato ipakita ang atong gugma sa usag-usa. Wapay COVID tong panahon na. Sige, lamanuha, libot. Oh, I love you. Ang uban nakalamanon ng 40 kabuok, ikaw, siya ra gyud. Di pa gyud buhian naras kamot. Oh, I love you with the love. Ha? So, ang gibati ni full affection nga gikan gyud ni Jesus Christ. I pray this, that your love will keep on growing. Muna yung mga pag-ampo, kanunay nga, padayong magtubo ang gugma. Masabtan nato ni Ugayo, nganong ang gugma kinahanglang mo tubo. No? Bisan ako, minyo naman ko na akong wife dire. Pero, every time mag-pray ko, mag-ampo, Diyos, Ginoong Lord, patubuha akong gugma nimo, akong gugma sa akong wife, akong gugma sa akong anak, akong gugma sa ministry, akong gugma sa kuisi katao, patubuha. Kay og dili mo tubo ang imong nga gugma, naay laing magtubo. Unsa? Pagdumot. Pag dili mo tubo ang imong pagpaubos, ang magtubo, garbo. Pag dili mo tubo ang imong spiritual, ang magtubo nimo flesh. Unod nun. Pag dili mo tubo ang imong kasing-kasing, ang imong pagigugma sa imong isig katawo, ang mutubo nimo ang imuhang kasina sa imong isig katawo. And that is why si Paul nagpray. Nagpray. So, naatay katungdanan sa usag-usa nga mo ampo nga mulambo ta diha sa gugma. Gugma diha sa Ginoo o gugma sa atong isig katawo. Kay muingon ratang nilambo na ko sa akong gugmas Ginoo, pero pag abot sa time nga dry ka, backslide. Lambo sa imuhang mata. Munay lambo. So, ang challenge ni Lord nato, masabta nato tinuod nga gugma nga nagtubo diha sa Ginoo. Unsa ilain niyang gisgutan dire? Knowledge. Tubo ang imong kahibalo sa Ginoo. Kinsa siya unsay pwede niyang buhaton. Kabalo ka, usa sa mga ilhanan nga wala pa ni tubo ni atong paghigugmas Ginoo kay magduha-duha pagani tag luwas bata or dili. Di ba ningon diha? Ang nahingpit na sa gugma wala na ikahadlok sa paghukom. Anong nagduha-duha pa kag nahadlok pa ka? Because we're not growing in love. We are growing in lust. Fleshly desire. Next, kining knowledge. Growing in the knowledge. Pag kanang tao, nakaila na kay nagtubo siya sa kaalam, nakaila kay siya sa Diyos, nagtubo siya sa kaalam, nahuptan niya ni, di na galing mabalaka. Kumpiyansa na siya. Mura na katong bata, nga gadula, ragyod siya, cellphone. Unya, gatiurok-tiurok na ang airplane. Naka-seatbelt mo po siya. Nana po siya. And then, ang tanan mga tao, nang bira nag mga oxygen, and then, nangaratol, mamatay na ta, nag-ampo na tong uban, ang uban, wa na.
And siya gaduwa ra gyud. And na-save ang airplane, nabalaan silang nga drop sila sa dagat. Example ra ni ha. Unya ang bata nabantayan. Wa gyud siya naratol. Pangutanan siya og nang wala lagi ka nahadlok ingon siyang ang driver nako, ang pilot ani nga airplane akong papa. Na himuon pag ani siyang airplane gunitan ng bata ang gamay unya idagandagan siyang papa. Siguro yung huna-huna basi gituyo ni papa kay dulaan ra ko niya ni. Nga ila siya siyang papa man nang nisalig siya. So kung nagtubo ta nga nagkaila sa Ginoo, mas musalig gyud ta niya. But arita na to i-highlight kadtong growing in love. Kay sa growing in love, kining atong pagpangalagad sa Dios, nakadepende ni unsa kadako ang atong gugma niya. No? Ang atong Dios bisag ikaw wa na nahigugma niya, siya padayong naghigugma nimo. Munang gitawag siya balaan Dios kay Dios siya sa gugma. Bisag imo siyang isalikway, bisag imo pa siyang di na nimo siya tagdon, gihigugma ka niya o gusto niyang magtubo ka diha sa iyang gugma. Or magtubo pod ang imong gugma diha sa Ginoo. Ako gihapong wife mo akong gamitong example. First time na kong saka sa ilang dapit, grabe. Ngana siya nako, sawa pa ko nakaadto dito. Lisod ra ba kayo ng agianan padong sa amo off-road? Gikan sa Bais, gikan sa city 24 kilometer, pero gikan ka sa highway 13 kilometer nga off-road. Nga kung dangog gayo na mga libaong, alaw, miingon siya, lisod ra ba dang dalan padong sa amo? Pero bastag nahigugma ka, walay lisod. Amen? Tinood? Tinood ba? Bisan paglayo ng gindulman. Bisan pag sakaon kayo. Bisan pag mag-ulan, mag-bike-bike, padungan to sa boundary sa lapas. Tit, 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 tit. Tungod sa gugma, bastag naa pa ang gugma, walay rason. Samot na kong nagtubo. Samot na og nagtubo, walay rason. Kita tanan ining abot na to dinhi magdayeg tas Ginoo, awitin ta sa tinuod lang. Gibati ako sa paghigugma nimo. Lips ray na higugma. Kaya ang kasing-kasing wala. I-probe na to na. Ni dogdog na, ni uwan. Di na lang sa karon mo simba. Mabuling man puning akong Adidas. Diha na nato. Masusi, kung kana nga gugma tinuod bagyod. Pero kung tinuod na nga gugma, dapat pagyod gani, di magpabiling tinuod, kundi tinuod na nga mutubo usab. Kaya sa gikaingon ko na ang atong pagpangalagad sa Dios nagdepende ni sa atong paghigugma sa Ginoo. Wala na tay paki, all of us broken ta sa tawo, sa gugma sa tawo. Kanang naay mo hatag-hatag ni mo cake, mag-birthday ka, chocolates and flowers and dako king teddy bear, mas dako pa nimo. Or panda. Nagpila tong nakakita ko kanang dagko kayong mga panda nga unsa na? Stop toys. Stop toy nga panda. Kinadakuan tag 3 mil. May pay pandang bugas 2 mil 500 imong gipalit. Kay crisis ron. Dighatag tag mga dagko kayong mga panda, mga kaya rong ingnong love. Kaganina, naminaw ko og wali about love.
Hibaw-an nimo nga ang tao tinuod na higugma nimo kay kung imo siyang pangutan-on o gihigugma ba ko, nahigugma ba kanako, iyang tubag yes. Pero kung imong siyang pangutan-on unsay rason nganong nahigugma kanako, wala siya ikasulti. Munay tinuod nga love. Pero kung ingon na siyang nahigugma ko nimo ngano man, may kay kag tingog. What if mapaos na? Or moingon nahigugma ko nimo ngano man imong ilong taas kaayo. What if nabilin sa spalto nga kalsada ang ilong ana? Yes, this is reality. Or moingon ka nga katong naingon diha nahigugma ko nimo kay sige kang ka-champion sa lumba ug dagan. What if suddenly na aksidente, boom, putol duha ka tiil. Unya, tibuok tuig, tibuok niyang kinabuhi, magtulod na kaniya sa wheelchair. Gugma? Kay champion og dagan? So ang tinuod nga love, kanang gihisgutan sa Bible, diha unconditional, og diha ta dapat magtubo, palakpakan nato ang Diyos. Di kay mayon na inikanta jud niya mura jud kog makorintiyan pastor. No? Kay kanang iyang tingog kina angelic voice kadungog ba kag anghel? Angelic voice pastor, murag anghel og tingog. Kadungog kag anghel ni kanta. Atong kinabuhi puro pagpakadautan padunggon tag awit sa anghel. Munang na in love ko niya, pastor. What if kalitan siya kuhag tingog sa Ginoo? In love? Or mangita na po kaglain? Sultian ka na ko, gusto ni Lord mapuno kas iyang gugma. Ayaw kabalaka ng unsay mawala nato. Mas labaw pa ang ihatag unya ni Lord diha nimo. Kabalo ka pag si Lord mo pili, perfect. Kaya ampo lang. Ang anak ka sa Ginoo nga pag-ampo ba? Lord, magkinaon sa Ginoo. Mga lagad jud ko nimo. Mga lagad jud ko nimo. Kini nga akong kinabuhi, ako jud ning gastuon para nimo. Pero Lord, gusto biya po ko Lord ha nga makaplagan ako kinsay gitagana nimo sa akong kinabuhi. Lord, bahala gwapo kaayo Lord nga. Dato kaayo, okay ra jud ko. Sosyalan mag-ampo no. Lord, bahala, gwapo kaayo. Basta dato, Lord. Unya, Kristohanon, parihaming nahigugman nimo kung tinto radyo ko, anak. Pinahambol-hambol pa kunuhan. Unaharan ng love ni Lord. Baliko na to. Unsa to? Tungod kay ni ining kinabuhia ang pinaka nakahatag og kalig-on sa tao sa pagsagubang. Sa pag-atubang sa tanang mga kasakit aning kalibutan na walay lain ang naghimo niyang lig-on ang gugma. Munang giingon na nako bisag pila pa na ka, no? Bisag unsa pa kalayo ang mutabok pag daghang bukid, pila kasuba ang imong lakawon mo, antog yung ka kay na in love ka ng tawhana. Nagugma ka ng babayhana. Di ba? Musukol pa kas imong ginikanan, musukol pa kas imong leader, musukol, imong awayon ang tanan because of your love, ana nga person. Pero di ay kamo. Munang niingon diyang ayayay pag-ibig. Unya, sugod na dayog mga kolekta og mga maoy nga kanta. No? Dagan kayo mga maoy nga kanta diha. Unya, tungod sa kasuko, inganlan na nimo stupid love. Namin na magutayo ka ako pag iminguan ko na pinong inagdagal maniyak na ng kulay. Nga na dayon. Stupid love. Nga naman, naaman ta nagtubo sa mga butang nga dili unta angayan.
Si Lord nag-offer og tinuod nga gugma og di ka magmahay. Kung unahon nimo na, ingon siya, and all these things shall be added. Pero kay dili man nato ginauna. Unsay atong ginauna para nato, para niya. Nakasulay ba mo mga igsuon nga naka-relationship mo taas-taas nga panahon? Unya halos ang tanang nindot nga dapit inyong gisuruyan. Unya ang inyong mga gasto kung tigumon mga moabot na po siguro 500,000. Kung gitigom. Unya suddenly naglaho parang bula. And then naglibog na tag unsaon nato asa ta magpa-comfort kinsay pwede natong duulan. Labi na mga babae, bantay mo kay kini mga lalaki, grabe kina silang musaad. Ayaw ka bala ka, Mariel? Mana dayon? Mana dayon, Mariel, no? Dili tikaw biyaan. Dili tikaw pasakitan. Kuyugi ko ha, kay ipaila-ila ka na ko sa akong ginikanan. Tinuod ka? Nga. Wag hinungdan. Wag yun. No? And suddenly, naminyo, nakalahi ang imong naminyuan. Pananglit sa akong wife, ako siyang ingnon. Among tawganay kay daddy ug mami man. Me, mo nag akong ex. Duol 500,000 ako nagasto anami. Paningli kay para di yung tatuni mo. Naapa ba ta diha? Munang ang atong unahon karon ang Dios. Unya tigom-tigom kay inig abot diretso na. Nganong magsige pa man taog. Naaba ta diha, amen. Balik na ta. Growing in love with the Lord. Mao na ni. Musulod na ta introduction patutanan. Kalit lagi mo kasuko na ko. So, parang masabtan gina nimo pag-ayo, ngano man gyud kinahanglang motubo ta diha sa gugma. Si Pedro kaingon siya nahigugma siya sa Ginoo. Mao tong ingon si Pedro pagsulting, Lord, mubiya ni silang tanan, ako mukuyog gyud nimo bisan pagpatyon ko. Kay akala niya love na niya si Lord. Lord, kuyog jud ko nimo kaning mga dagwa. Ya Lord, mamiya ni nimo. Ako mo kuyog jud ko nimo, Lord. And giingnan sa ni Jesus, Pedro, sa di pa mo tuktugaok katulo ang manok, sa di pa mo tuktugaok ang manok, idinay ko nimo makatulo. Kabantay ka nga usa sa mga niabot sa imong kinabuhi, misulti pug ing ana nga promise ubanan pagpagpanumpa. Nga mayon, di gyud ko mubiya nimo, di gyud ko mawala nimo, mamatay gyud ko mawala ka. Tungod kay akala niya, love na niya, wala siya kasabot, nga someday mawala ang iyang feeling. That is why sabto na to, pag ayo growing in love in Jesus is not all about what you feel. Karon og sa umaabot. Commandment ni Lord. Di ba gani, ingon si Lord, love your enemy. Usaon ni mo paghigugma. Gisigi kag daot, sige kag butang-butangan, higugmaon ni mo. So of course, ang imong ma-feel kasuko, dili love, sakto ba ko? Pero ingon si Lord, love. It means nga di ni mo feel, pero imong buhaton. Nang dili na pwede, puro ra bulak-bulak, flower. Bulak-bulak, flower, lariho ra no? Ay, yung magpaila na hatag-hatag yung chocolate dahi ha? Ining maminyo na mo, tsokolate na ihatag anak sunod. Sikwate.
So akala ni Peter, in love na kay sa Ginoo. For 3 years niyang kuyog sa Ginoo. I love you, Lord. I love you, Lord. Mubiya ni sila tanan, ako kuyog jud ko nimo, Lord. Lord, ako ra tinuod na higugma nimo tan-awag dakpon ka, Lord. Di ba kanang sulugoon pare tikbason ako? Tikbas gyud tinuoran niya. Sa diyang gidakop na si Lord. Akala niya, in love na jud siya ni Lord. Kaingon siya, grabe lambo na kayo ang iyang gugmas Ginoo. But sa diyang gidakop na si Lord, nakitaan siya dito niya, wo, kani, apil ni, kita ko ani, ikaw ba, pataka ra kasulti? Wa ko kaila ng Jesus, o kinsa na siya? Ay, pataka niya. Ikya siya gamay. Pag-abot mo dito sa unahan, kita ko ani, kuyog ni, kanang silang kuyuga. Utro po ka. Nga no, tagadinhi ko. Wake ko kailan ang nagwaya na. Ikatulo. Ningon na po dito. Kini, kauban ni sila. Tanawan ng suotan niyo. Maog yun eh. Maog eh. Mananagat ni kanito. Ni unda ko panagat kay ni kuyog na ani niya. Kauban ni. Ingon na po Pedro. Mamatay pa ko. Mahiaguman pa nako ang grabing silot sa amahan. Sa Diyos, wako kailana. Hinumdom si Pedro. Pasahil mo ako, Ginoo. Nabugnaw ang akong gugma ni mo. You see? Gakini nga gugma, mapamatud-an ni sa panahon. Nga naana sa mga worst nga kahimtang. Naanas mga malisod nga kapanahonan, mapamatud-an kung tinuod pa na nga gugma. Kanang moingon mong close kayo mo karon, wala na'y makababag ninyo, wala na'y makabisan pagkinsay mo babag, dili mo mababagan. What if mawala imong feeling sa imuhang partner? Siya pun mawala yung feeling nimo. Tungod kay ang tinuod nga gugma, ma-prove man. Inig-abot na sa worst mga lisod sabton nga mga panahon o sitwasyon. Dili man na sa unsay imong na-feel. Pwedeng moingon ang akong wife nga, sa unang lagi buutan, pagkaya ka nanguyab na ako. Nya ko po may pong humble lagi ka kayo sa uno. Uy, away na. Dini na nato masabtan. So, si Peter, akala niya, love niya si Lord. Mutang ningon siya, Lord, love, lagi ka biyaan ka nila, Lord. Ako di ko mo biyaan mo. Ingon si Lord, i-deny ko nimo katulos, di pa mo tugaok ang manok. And you know what? Ang pinakarason nga atong makita nga si Pedro, ang iyang gugmas Ginoo perte di ay bugnawa. Ang iyang gugmas sa Ginoo para ra di ay sa mga maayong kahimtang nga mga kapanahonan. Pero kung moabot na ang mga malisud nga sitwasyon pagsulay sa kinabuhi labi na kamatay, dito na nahibaw-an nga iyang gugmas Ginoo. Bugnaw. Ikaduhang approve. Kay ang unang approve nga ang gugma ni Pedro wala nitubo sa Ginoo. Kadto mang iyang gideny si Lord. Ikaduhang approve. Si Pedro nibalik og panagat. Nibalik og panagat. Kanang moingon tag gugma tas Ginoo pero balik na putak pakasala. Balik tas atong old self, balik tas sa atong mga binuhatan kaniadto. So dito nato nakita nga dili lamang di ay moingon kang nahigugma kas Ginoo kun dili ampo ta nga motubo ta sa atong pagigugma sa Ginoo. And dili na nimo ma-feel nga mo magpastor pa ko sa Lourdes, mag-alagad pa ko, dili na nimo feel. But ang gugma dili feeling kay kung base pa sa feeling ang love, ang tawag nimo feelingon. Ang nasimot tapad na feelingon. So nibalik og panagat si Peter and listen to this. Sa nabanhaw na si Jesus, si Pedro una niyang gipangita. But lahi kayo si Lord nga no? Tigyon niya. Ikaw Pedro, tanawad. Padool. Di ba ingon ka na ako ha? Nga mamiya ni sila tanan pero ikaw dili mo biya na ako.
Tanawa, tanawa. Kaayuran ni mong, Di nga na ang Diyos. Uy, nahisgutan na mo sa San Isidro. But, gipangita niya si Pedro because he knows nga si Pedro, dunay pagigugma niya, bisan tuod gamay kaayo, bugnaw, pero naay pagigugma si Pedro, og dako kayo ang iyang plano ni Peter para sa gimbuhaton. Gipangita niya si Pedro. So nakita niya si Pedro na nahagat og balik. And then napa mo ikuha, wala, itaktak, nakakuhag daghan. O, dali, magsugbat ah. And then kaon na sila, nabanhaw na si Jesus, aniya? Dito na nangutana si Jesus, ni Pedro. Ang iyang pangutana, katulo niyang gibalik. Pedro, nahigugma ba ka nako? Dinhi ta magtapos sa mga nasiran nako ani nga word, karon mas masabtan na nimo ni og ayo because growing in love man ang ato ang pagtuon karon. Kung sabton nimo pag-ayo, ang ato ning gitry og define ba, gibahin kunuhay kay katulugon. Pakana ang sheep, ang lamb, ang flocks. Di ba tama? Ang sheep, lamb, flocks, murag, no? Gilahi-lahi. Pero sa pagkatinuod lang, usaray gipasabot ana. Usaray gipasabot ana. So, sa pagkabanhaw na ni Jesus, iyang gipangita ang iyang mga tinunan, especially si Pedro, kay si Pedro ang gitagaan sa Yahweh, sa susi. Ngano ganitong si Pedro? Mo man gigamit sa uban nga dinhi aning batuha, tukuron ko ang akong iglesia, bisan hanggang haas impierno, dili makalumpag ini. Kaning among relihiyon mo una. Pedro may among pangulo. Ngana ng uban, wa kasabot. Ingon si Jesus ngadto kang Peter, Peter, I tell you, upon this rock, kinsa ang rock? Si Jesus. Tukuron nako ang akong simbahan. Dili relihiyon. Si Kristo. Siya ang bato. Tukuron niya. Unya, dapat ay gitugyan nga sa to, yung tugyan nagsusi. Wa ka kasabot nga sa gibayaw na si Jesus Christ, ang pinakaunang nag-abli sa buluhaton, sa pagpanangyaw sa Kristohanon nga buluhaton, si Peter. Munang siya ray nag-abli. Pero kung imong basahon ang tibuok Book of Acts, imong makita nga si Pablo na inihunat ni padayon. Si Peter nag-abli, si Pablo ni padayon. Munang ningon dihang, nay susi. Muna nasabte pod. Kanang literal kayong magbasag Bible. Labi nag imong pagkinabuhi kalibutanon, maglisod gyud kag sabot. Mag-abot ang imong kilay katanaw kas gawali. Unya ang imong mata na gyapon nasabtan. So gipangutana niya si Pedro katulo ka higayon sa pangutana nga nag-ingon, Pedro, gihigugma bagyod ko nimo. Dera kay mag-pray na ta. Kining mao nga pangutana po ni Lord sa imuha. Nakita na niya si Pedro, ngaon na silang isda. In chapter 21, John, verse 15, ingon diha. Humanilag pangaon, nangutana si Jesus kang Simon, anak ni Juan. Gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo ni ining tanang mga butanga? Kasi iyang ipasabot, tanang mga butang. Peter, nahigugma ba ka nako labaw aning imong panagat, labaw aning mga isda, labaw aning imong sakayan, labaw ining imong panginabuhi, labaw ining imong uyab? Walay uyab diri gisgutan ha. Ikaw may akong gisultian. Gihigugma ba ko nimo labaw aning tanan? Gihigugma ba ko labaw aning imong trabaho? Gihigugma ba ko labaw aning panagat? Gihigugma mo ba ako, Pedro, labaw sa kwarta? Gihigugma mo ba ako, Pedro, labaw sa imong kaugalingon? Gihigugma mo ba ako, Pedro? And kung ikaw si Pedro, maulaw na ka mo tubag because humanan nimo siyang gipakaulawan. Humanan nimo siyang gitalikdan. Amen? Unsay tubag ni Pedro mga igsuon? Unsay iyang tubag? Yes, Lord.
Grabe kayong pagka-yes niya diha. Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, kung mao ka na at iba na ang akong mga karniro. Ang nating karniro. It means, katong mga bag-o lang, nga nasangyawan, at iba na to sila, lambu ato sila. Nga na, no? And then parang dihado paghapon si Jesus, gamay marag dili siya convinced ba? So gibalikan na po niya. Ingon diha verse 16. Unya mingon na usab si Jesus. Niingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Balik ra no. Ayang tubag si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo nasayon ka, nga gihigugma ko ikaw. Ingon na po si Lord. Si Jesus mingon kaniya, atiman na ang akong mga karniro. Pareho ra no. Puro pa atiman. Sa ikatulo niingon siya. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo. Sige, makarelate ane be honest. Sa diyang nagka-in relationship ka, kapila ka nang utana anang imuhang uyab og nahigugma ba gyud siya tinuoran nimo. Because I remember sige gyud kog pangutana sa akong wife nganong nahigugma ka nako. Pangutanon pagud gani nako siya na love jud ko nimo. Nya nganong gihigugma man ko nimo? Usa may imong giangayan nako. Di ba? Tama? Kasuway mo ana? Balik-balik pangutana no? And karong gabi una gatiksanay mo love jud ko nimo. Oh, I love you so much. I love you kaayo. Nga na. Pagkaugmas gabi, katiksanay mo. Thank you ha, pero wait sa, nganong love ko ni mo. Tanan, i-describe, imong buhok, imong. Tanan. Pagkasunod, si manang mo, tanan na po. Love lagi ko ni mo. Promise? Nganong ako man, nga dagan mga angayan diha. Nganong ako man, nga, di ba yung anak na, murag sungot na kayo. Hagua po ka, love lagi ikaw. Suko na ka na. So si Pedro nasubo siya. Tungod kay gipangutana man siya sa ikatulong higayon, gihigugma mo ba ako? Si Pedro mayon kanya Ginoon, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Sungot na si Pedro ani. Ikaw ug ako ni aka kay pasabton ka ni Lord nganong nangutana si Lord ani ni Peter. Tanaw na nako tanan. Tanaw. Kung wala ning love, dili lagi gyud ka makasagubang. Dili imo kayang atubangon ang tanang struggle, troubles, trials, test, temptation, tanan nga kasakit aning kinabuhi. Dili nimo kayanon kung wala ning love nimo sa Ginoo. Mabita mo yung magpadayon ko para ni Lord. Magpadayon ko para ni Lord. Oh, gidaot na ka, magpadayon ko para ni Lord. Gibutang-butangan ako, magpadayon ko para ni Lord. Tanan ilang gibuhat para pa-stop ka, pero ni padayon ka tungod ni Lord. Munang giingnan niya si Peter, Peter, love jud ko nimo because nasayod si Lord. Nga Peter, tungod sa imong pag-atiman sa akong katawan sa mga nituon ako, gukdon kanila, lutuson kanila, sakiton kanila og ayo, paantuson kag taman, either pasuan baka, either pamutlan ka og tudlo, or panitan ka nga buhi, Peter. Munang gisure nako kung labag yun ko nimo, kay bisan pag muabot unya na sa imong kinabuhi, dili nimo undangan ang akong gisugo nimo because you love me. Tungod sa love, makapadayon ka. Prisuhon ka, Pedro, kastiguon kag taman. Because, pero kay gilove man ko nimo, dili nimo igsapayan, nga gipriso ka, gikastigo ka, gipanitan, baka nga buhi. Magpadayon gihapon ka sa imong buluhaton because of your love towards me. Sultian ka na ako, pag ang imong love sa Ginoo, wala nagtubo, inig-abot pagsulay, backslide, di na ta magkita ron. Di na ta makita, inakabot sa panahon. What if suddenly na ay kamatay mahitabo? Suddenly na ay mawala sa atong family? What if suddenly na ay mga panghitabo nga dili ni mo kaya? Give up ka sa imong pagpangalagad sa Diyos? Munang pangutan-on usab ka ni Lord karon, do you really love God? Yes, Lord.
Niingon ra ka nga yes, kay wa ka kabalog kung sa imong agian sa umaabot. It's like Job. Ibutang ang imong kaugalingon nga ikaw si Job. Job, do you really love me? And Job said, yes, Lord. Job, do you really love? Yes, Lord. Sigurado ka? Yes, Lord. Okay, go. Tanang pagsulay ni abot ni Job, simba gyapon si Job ni Lord. Because of his love to God. Unsay complain ni Lord sa book of Revelation? He said, nakita na ako, nagsimba mo na ako, nag-alagad mo na ako, naghalad mo, tanan inyong paningkamot, nakita na ako na sa inyong pagsunod na ako. Pero one thing nga apon nakita ninyo, bugnaw inyong gugman ako, hindi ka bus pagsulay, puka na mo atras na mo backslide na mo palayo mo na ako. And we see, nga because si Peter in love jud sa Ginoo, giklaro na ni Lord ang sumpay nga niingon siya, Peter, I tell you, sa batanon pa ka, ikaw ray magsuot sa imong kaugalingong bisti, og adto kas dapit nga gusto nimong adtuan, makaadto ka. Pero karon nga matured na ka, karon nga tiguang na ka, ang gipasabot, karon nga tinuod na nga imong love diri nako, ni matured na ka sa imong pagtuo diri nako, willing na ka nga mamatay para nako, bistihan ka sa bisti nga dili nimo gusto. Ug dadon ka sa dapit nga dili nimo ganahan. Ang gipasabot nga si Peter mamatay sa pinakalisud kaayong kamatayon. I read the book of Acts. Tungod kay si Peter, si John, nagwali sa ngalan sa Ginoo, gidakop sila, gibunalan og taman og gipreso. Kung dili pa unta sure si Peter sa iyang love sa Ginoo, siguro aning time nga gidakop siya gibunalan, backslide na siya, undang na siya sa trabahoon. Ba't gibuhian sila sa anghel, nang gawas og nangadto na po sa templo, nagwali na po. Because aning nga time matured na si Peter sa iyang love sa Ginoo. Kita ra ba mahinganlan og hinganlan kag immature, masuko ra ba jud ka bisag tinuod? Kung hinganlan kag bataot, masuko ka bisag tinuod. Adin wala ko gapaki og unsa nay pilay imong na-achieve sa imong utok. Wala ko'y pakig pilay imong edad. But ang gusto ni Sir, ang gusto ni Lord is sure niya, how much do you love for Him? Sa kadako imong love ni Lord. So si Peter sa diyang gibunal-bunalan na siya, gigapo sila, nagdayeg na lipay siya, gibuhian sa anghel, nagwali gyapon, gidakop na pod, gibunalan o gibauran, nga dili lagi pwedeng ingalan nimo ang Ginoong, iwali nimo ang ngalan ni Ginoong Hesus, ni gawas na pod sila, nagwali na pod. Diha nato nakita nga si Peter in love na gyud sa Ginoo. Pero mahinumdum kas giingon ni Lord, Peter, sa batanon pa ka, ikaw ray magbuot. Dito ra kag buhig pinulungang wa ka kasabot. Pero sa diyang gidakop na, wala na, patio na, gidinay ko nimo. Karon matured na ka, nakasabot na gyud kag ayo. Bistihan na ka sa di nimo gustong bisti. Unya, maadto kas dapit nga dili nimo gustong adtuan. It means kaniadto imong pangandoy ang imong gustong mahitabo nimo, karon pangandoy nas Ginoo para nimo. Kani ato imong gusto, nindot nga sakyanan, nindot nga panimalay, nindot dato ko, inila ko. But karon ang pangandoy na sa Ginoo, mao'y imong ibisti. Gusto ni mo, Lord, mamatay ko, 200 ang akong edad. Gusto ni Lord, mamatay ka sa iyang gitakdang panahon, mauna. Sa paagi nga mahimaya ang Ginoo. Munang gisure niya nga love ba niya si Peter. Kay kung dili sure nimo Pedro nga love ko nimo, magpadayon kag wali, lutuson kag kausab, backslide na ka. And remember tungod sa love, kaya nimong isagubong. Kaya nimo padayunon. Bisan pag unsay mahitabo, imo jung i-push ang akong gihatag nimo nga trabaho because of your love towards me. Pero timanin ang taong wala na igugma, bisan pag unsaon nimo wala na gyud na. Wala na. Kanang wala na love. Ingana nimo sa temperature sa buna, 0 na. Ano na paglaon? Mag-burial service na lang tas relationship ana. And wala na. So kining pangutana ani nga gibalik-balik ni Lord Jesus. Iyan ning gisure
Si Pedro, wala siya kay bawo o siya idangatan niya. Pero ang anak si Lord, una tanawa ko, kay parang masabtan, may mamauli naman ta. Pedro, igugma ba ka na ako? Ingos Pedro, yes Lord. Okay. Gahuna-huna si Lord, unsay dangatan niya in the future. Pakan abaya gyud ning akong karnero ha. Yeah, okay Lord, way problema. And then si Lord, una-una na pud siya, nig-abot sa pagsulay, lutuso, nig-ayo. Pwede yun mo give up. Pedro, gihigugma ba gyud ko nimo? Sure? And he said, yes Lord. Okay ha, di man na ba gyud ha? Ha? Okay? Yes Lord. And then, gahuna-una si Lord, what if nig-abot na niya ani? Sa time, lutuso na ni, di yun ni padayon, gawas kong tinuod ning iyang pagigugman ako. Balikan niya ikatulo, Pedro, do you really love me? He said, yes. Ulit-ulit, paulit-ulit. Higong malagit ikaw. Kulang pa mayos, Pedro. Sorry kay sa una, immature pa ko. Taka akong panumpa, takat akong promise. But this time, I really do in love jud ko nimo, Lord. And he said, sige, kung mauman ka na, pakanaan sila, sunod na ko. Gisure ni Lord, nga ang makita nato sa picture sa unahan, grabing bugatan na kaayo sa dangatan ni Pedro. Kay gani si Pedro, gilansang siya ang iyang ulo na as ilalong. Gadupa gyapon siya. But he said, I am not deserving ilansang kong pariha sa Ginoong Hesukristo. Kuyawag si Pedro no gilansang pariha sa style ni Jesus kay labing minos. Pwede nga ang uban magsimba ni Pedro, ang uban magsimba ni Jesus. Ingos Pedro ipatiwari ko. So gilansang siya ang iyang ulo to sa ilaw. Motoy ginangatan ni Pedro mo nang niingon ng Bible, idupa mo unya ang imong mga kamot. Basahon na to, be? Kaya parang masabtan na to ng kayo. Na ba diha? Okay. You were young. You would tie your belt and walk wherever you wanted. But when you grow old, not really grow, ayaw nag-focus aning old. Kaya masuko kag inom kang tiguang na ka. When you grow in the knowledge of the Lord, in love, you will stretch out your hands. Muingon na lang kayo, let your will be done, Lord. Sige, unsa imong gusto. Next verse. And someone else will tie you and carry you where you don't want to go. Lain na ang mugapos nimo, ang muhatag nimo biste. He said this to signify by what kind of death he would. Gisulti niya unsang matang kamatayon ni Pedro nga agion. Munang iyang isure og love, sultian ka nako. Nangalagad tas Ginoo agiantag pagsulay. Isure nato nga na in love ta niya. Bisan pag unsang pagsulaya moabot sa tong kinabuhi, makapadayon ta nga magtubo sa iyang gugmag sa iyang kaalam. Kung ang iyang gugma sure, ang atong gugma sa Ginoo sure kaayo nga naa sa tong kasing-kasing para niya. Munang magsigit ag hisgot og mga kalibutanong gugma, layo kaayo. I realize, daghan kog naobserbaran, mag-uyab-uyab pero magpasakitanay na ialahig si Lord. Di na mo simba. Na simbahan, nga na lang. Nga ang uban, lami na kayong sayaw. Lami na kayong sayaw. Maglukso sa kalipay na sila, pero ang ialahig si Lord. Muna ningon si Lord, una niyang gisulti, do you really love me more than these things? Labaw ba ni ining tanan, gihigugma ba ko nimo labaw aning tanan? And listen to this, dili ra si Pedro mayong, yes, I love you, but naa siya'y buhaton.
Makita ni Lord ang tinuod natong gugma sa atong gibuhat because dili na kasaligan ang atong pulong nga moingon tang nahigugma ko nimo Lord. Kay ang atong binuhatan kanunay nagpasakit niya. And ibutang sa imong una-una o sa imong kasing-kasing nga kung tinuod kang nahigugma dili gyud nimo pasakitan ang imong gimahal. And that is why ang proof nga si Peter in love jud ka is Ginoo. Kay padayunon niya pagwali ang pulong sa Dios ngadto sa mga katawan bisan pa hantod sa iyang kamatayon. Mao toy proof nga love niya si Lord. You know what? Kini kaming kitang mga alagad sa Dios nagwali ta dinhi sa atubangan. Dili nato mapakita ang atong gugmas Ginoo nga ingani atong suot formal ta dili. But mapakita nato ang atong gugmas sa Ginoo sa pagpresentar sa kalag nga tambok kaayo diha sa Ginoo spiritually. Well feed sa word ni Lord. Natarong pag-atiman. Muna'y pagpakita nga naatay tinuod nga love sa Ginoo. That is why kinahanglang mutubo ang atong love. Listen to this. Nagkadaghan, nagkabugat, nagkadagko ang mga katalagman, pagsulay nga nag-abot sa kinabuhi, pero imong gugmas, Ginoo, nagkaubos, nagkaluya, hangtod nga mamatay. That is why gustong klarohon ni Lord karon batan-on paminaw pag-ayo nga bisan pag-unsa nakadagko ang mga katalagman, mga pagsulay, mga kasakit nga moabot sa imo niyang kinabuhi, dili na problema kung ang imong gugma sa Ginoo nag-una nga nitubo kaysa ana nga mga pagsulay. Buino nga bisag unsay babag basta in love ka padayunon gyud nimo tama. That is why grow in love and in the knowledge of God. Nailami, time nga lami na kayong iuli. Uli na lang kus negros. Uy, nga ano po kung walay problema dito. Time nga laming idagan. Pero ang imong love ni Lord. Samot na ma-feel na nimong walay na, mabot man jud ang time nga sa imong kinabuhi, wala na mag-care. Mabot ang time, daghan kayo kagkaila, pero walay usa nila nga mo comfort nimo, walay usa nila nga friend nimo. Mabot ang pagsulay problema, down kayo ka. Pero kay in love man ka ni Lord, tinuod man in love, bangon padayon. Sama kang Pedro. And ayaw sighuna-huna sa imong failure sa nang labay sama kang Pedro. Wala na niingon si Pedro pagsulti, Lord, dili gyud kumingong in love ko nimo kay kaniadto ra ba niingon akong in love ko nimo pero gibuhat na ako, gitalikdan ka nako, gisalikway ka nako. Si Pedro ditso na siya gingon, yes Lord, kabalo ka ana. He knows nga si Jesus all-knowing. He said, yes Lord, kabalo ka nga love tikaw. This point, kanina nga time, sa mga nang labay, piki ito nga gugma. Kabalo ka ang tanang sumusunod ni Kristo, na himong magtotoo niya human siya na banhaw. Dusi katinunan, na himong magtotoo sa Ginoo, human si Ginoong Jesus na banhaw. Mananingon ang Bible, busa na hinumdum sila sa gisulti ni Jesus og mituo sa dihang nabanhaw na siya. Oh, dito pas pagkabanhaw, no? Amen. So ang atong love i-test unya ni Lord. Ang akong love sa akong wife i-test. Ang love nako sa akong isigitawo i-test. Pero kung tinuod na nga love nga gikas Ginoo mo endure mo barog, firm kaayo na mga igsoon. Let's close our eyes in prayer. Father God, in the name of Jesus. Tabangi taon mi Ginoo nga motubo ning among pag-ila ug paghigugma kanimo. Tabangi usab kami nga gikan sa mga kabugat sa among mga kinabuhi Ginoo. Gikan sa mga kasakit nga among nagian. Makabangon kami amahan namo nga langit nun. Kasama kang Peter, Lord, broken sad kaayo siya. Nibiya siya. Gisalikway ka, gilimod, gidinay ka ni Peter. Kami usab, kadaghan na mo ng gibuhat. And Peter pulled back. Ibalik siya sa daan niyang pagkinabuhi. Kami usab, Lord. But salamat Ginoo nga wala ka nagdumot namo. Sama kang Pedro, imo kaming gipangita, amahan namo nga langit nun.
pagpasidaan nga among kinahanglang siguruhon kung tinuod ba ang among paghigugma nimo Ginoo. We know lisod kay namo padayunon ang among pagpakiglakaw kanimo. Sa dihang sugaton kami og mga dagko kayong mga kasakit, pagsulay og mga problema, usahay ma-discourage kami nimo. And that is why, O Lord, sa di pa moabot ang mga pagsulay sa among mga kinabuhi, padayon kang nagsusing, nagpangutana kung tinuod pa ming naigugma nimo. Tungod kay kung tinuod ming naigugma kanimo, inig-abot unya sa baong pagsulay sa kinabuhi. Makabangon kami, makapadayon kami, move forward kami, magkinaunsa ang kinabuhi, Lord. I pray, O God, nga ang tanan mga hunahunag kasing-kasing sa tanan nga niya karon, O Diyos, magkasabot pag-ayo nga bisan pag-unsay mahitabo ama namo galangit nun, ipaglaban namo ang imong gugma nga gihatag nimo imong bugtong anak. Among i-fight ang among love diyan nimo Ginoo. You're asking Peter if he loves you more than anything in this world. The same question, Father God, ang imong ipangutana karon sa kada usa namo, kung gihigugma baka namo labaw aning tanan nga niya sa among kinabuhi. Mao nga, O Lord, patubua ang among pag-ila kanimo, patubua ang among paghigugma kanimo, because si Peter, Lord, sa sinugdan na dinay kaniya, sa kakulangan, sa pag-ila diya nimo Ginoo, sa kabugnaw, sa paghigugma, kami usab kadaghang mga panahon nga amo nang nahimo. Bao nga pasaylo kami o among langit nun nga amahan. Salamat Good Diyos na sa gihapon ikaw ray mabayaw, mapasidunggan. Thank you, Jesus. Yes, Lord Jesus.